So gihikta nila og sani ano sa ikot pero nasoy ka ng murag blue nga sudanan. So ano siya ang sulod. Yes, what's up mga do? And right now, atuan ni unbox ang katong gihatag nila gabi sa atong judges ko gabi sa atong event. So natay background music sa lingan kay naay nag-video kay. So right now, atuan ni unbox kung susugod aning ilang gihatag sa kuha. So gihikta nila og sani ano sa ikot pero nasoy ka ng murag blue nga sudanan. So ano siya ang sulod. Excited kay ko nga ako ning abrihan actually no. Kay talaga kay ko makadawat og gifts sa akong life. Aside sa gifts sa Ginoo nga gihatag sa kuha sa mga gift diha. Nakahatag gifted sa mga kapuang no. So right now atong i-open and nakita na nako ang sulod. First is naa siya ispat. Siguro para makita na din ako ang future. So dili siya pasigaon. Sama pasiga ni. Uy, oh yan, siga-siga siya. So para makita na ako ang future. So salamat kaayo na tas yung buwan ni kay mahayag na jud ang akong kinabuhi. Second one is ipadadaan jud ko nila og kape. Atay kopi ko blanca. Salamat kaayo na touch kay kuani nga mga kuano. And next one is anong gidala ng calculator? Calculator sa katong pagtabulate gabi. So nadala dahil siya. Sorry kayo, ato lang nang ibalik dito sa kuan. Kaila ka sa kuan, Brother Chairman. Chairman ba to? GKK President. Ato lang nang iuli ng calculator. Kaya mo rin nadala. Pasensya, di lagi mo under ni. Basta ato lang iuli, ipayon ako ni. And for the last item nga naadere, kini murag kinahanglan literally i-unbox ginato ni siya no kay murag dako gyud siya and very meaningful. Oy, it's not love, it's dove. Sama ni free gentle cleansing clove. Look. Na feel good nila kanang murag wala koy pang kuano pang lugod. So gitagaan jud ko nila ni. So 70% morena, 30% morena naman eh. Wash with care. Wash at your own risk. Isa man discover the Dove difference for smooth and glowing skin. Ako na ito ni glow, no? Sa natay mga panglugod. Wala, first time na ako makadawat ito ginan eh. And ito ang i-unbox. Ano sige i-unbox? Hi Dove. Dove White Beauty Bar. Para sa mga wala beauty. Sa mga drink. Pinamit tayo beauty tanan. So ato na siyang i-open. And dili gud ako kay very open jud kay ko. So while ato na siyang i-open, ipakita pud nako later on kung saan ako siya paggamit sa pagligo na gyud. So watch out sa akong sunod nga vlog no. So ako jud na siyang ipakita. Nasa Dove. Sponsor ni sa Unilever. Thanks kay Ma'am Marian Eve. Tag na ko siya nga video. Sponsor nito sa Unilever Philippines and ayan, mo to siya. Salamat kaayo. Touch kay ko ani nga mga padala. Ang calcio lang sa jud ato sa jud ning ipaayo. So mo lang to kabuang no. So see you on the next vlog.